Mer? Mga rin ako sa unahan, manguha kog kahoy. Isa na pa hoy. Ay nabuang na. Ingon ko manguha kog kahoy. Isa may napahoy Mer. Ang ingon nako, manguha kog kahoy. Ah, si Budo napahoy. Bungol. Dugay naman tong pahoy-pahoy Mer. Akong ingon, manguha kog kahoy. Karon pa di ka kibo? Ini bungulan ni. Ingon ko manguha kog kahoy. Ah, mga balanghoy. Na naabot na po ka sa balanghoy. Ang ingon nako, manguha kog kahoy. Balanghoy gani. Adira na lang ka oy. Bungol ka ayo. O tara. Wata ko uban ko mga balanghoy. Kahoy gani, kahoy. Balanghoy gani. Bungulan ni nga. Gasunod-sunod ra ba oh? Ngano balanghoy? Kahoy na lang. Ingon ko, manguha ko kahoy. Inguni mo ganya balanghoy. Kay magputo mo. Kahoy akong ingon, kahoy. Aw, mga de ka kahoy. May biyan ay sugnod sa pagputo Mer. Di parang balanghoy dili maanghoy ba? Di gani ko magputo. Manguha gani ko kahoy. Na nagsayang-sayang dahil sa kong pag-uban diri kay inguni mo magkuha kag balanghoy. Miskat ni bungulan eh. Magrupangutan na. May rabag di bungol. Ah. Malbagan ta ka karon. Lagot. Dagan ka lagi bungula ka. Tingnan ako nga. Kahoy. Balik-balikon gi mangod. Balanghoy kay sugnod ang sugnurag kahoy no. Tay kuyawan ako. Gusto ni Mir. Di man ang tambalbagan tong kahoy nagsugnod sa balanghoy. Kapag lagi kagdagan. Mamalbag ka sa kuha? Sa malibang. Klaro ni bunal akong da. Ibutang na no, ibutang. Kaya mo na po kong balbagan. Ibutang. Balak pa ka mo patay sa kuha nga mo kung palaguton. Kaya di man kakabate mo na singkahan ka. Ay kay kog singkay kay di ko bungol. Matay. Di ko mahumanan na akong trabaho ning kalaki nimo. Aw naram din ang klaro day magpatabang ram day kasi mong trabaho mamalbag ka pamanggid. Kanang kabungol mo na tarunga. お前はもう死んでいる。 Ingon ko, di ko mahumanan ning akong trabaho, ako magpatabang nimo. Ay mo gani atong tabangan. Tabang ka? Oh, Hello! tara. Bilang ko sa kanod balanghoy rod. Ingon ko, di ko mahumanan ning akong trabaho, ako magpatabang nimo. Mo gani atong tabangan. Uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.